Dismayado si Vice President Sara Duterte sa nahitabong tensyon sa Senado Miyerkules sa gabi. Naa sa dahig Netherlands karon ang Vice Presidente, pero matud niya makasubo ang nahitabo karon sa Pilipinas. What you are witnessing sa bayan natin is grave abuse of power. Sa gipagawas nga pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr., iyang gibutya nga iyahadayong gimonitor ang nahitabong tensyon sulod sa Senate Building. Busag imanduan ni Marcos si DILG Secretary John Vic Remulla nga susihon kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Hilabi na nga adunay nagpabutog pusil nga nailhan na sab sa mga otoridad nga miyembro na sab sa security sa Senado. Yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, dalawang klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Naandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga doon sila. Ang pagtrabaho nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak ng mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyong naka-uniforme o naka-armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nag-duty. Sa interview sa mga Pinoy supporter kang Duterte sa dahig, gisulti sa Vice Presidente nga unahon og tagad sa administrasyon ni Marcos ang mga gingong gireklamo sa International Criminal Court sama sa iyang amahan nga si kanhi President Rodrigo Duterte ug karon si Senador Ronald Bato de la Rosa ug uban pa. Nalulungkot at nakakagalit yung nangyari yung nangyayari sa ating bayan ngayon. Lalong-lalo na doon sa pagpapakita ng disrespect sa institusyon ng Senado. Gimahay ni Duterte si Marcos tungod sa padayon nga pagpamulitika ug pagukod sa mga mobatiko sa iyang administrasyon, rason nga nagkagubot. Sumala sa Vice Presidente, inay tutukan ni Marcos ang pagbuhi sa ekonomiya ug pagtabang sa Pilipino, giuna pa hinuon niya ang pagpahilom sa iyang mga kontra. The president should focus on economic recovery and reforms, not on politics. So what we are seeing now is the administration using all government resources to demolish political opposition. Nagkagubot sa Senado tungod sa gingong pag-aresto kang Senador Bato de la Rosa. Doon na sumala pa'y ICC arresto warrant batok sa senador na may kalabutan sa extrajudicial killings sa war on drugs panahon sa administrasyon ni kanhi President Duterte. Sa gipagawas ng listahan sa mga wanted persons sa ICC, nalakip na dinhi ang pangalan ni de la Rosa tungod sa gingong crimes against humanity. Samtang nadawat na sa Senado pasado las 7 Miyerkules sa gabi, luyo sa nahitabong tensyon ang articles of impeachment batok ang Vice President Duterte human makalusot sa plenary session sa House of Representatives nitong Lunes, Mayo 11 ning tuiga sa boto nga 255 ka yes, 26 ka no ug 9 ka abstentions. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.